Sa atong unang pagbasa, gahisgot og kaalam nga kining kaalam diha na sa wala pa ang kalibutan. Way makatugkad sa kaalam, unya wa say magbuot sa kaalam. Misteryoso kaayo ang kaalam, kanibang wisdom, bisan gani kanang knowledge. Maglibog man ta og diin man gyud ni gikan ang knowledge, no? Duna bay limit ang knowledge naa o wa? Oy, tubag mo eh. Way limit oy. Mura bag mahibong ka ba nga kanang wa nato mahibaw sa una, mahibaw-an na nato karon? Sa mas una, ang pinaka taas gyud natong maabot sukad ko na tao kana man gyung telepono o kanang telegrama. Mao man gyud atong pinakadali sa una. Magdali ka pagkuag telegrama, dagan day ka ngadto sa RCPI, atos PLDT. Pero karon, diha na lang kas imong gilingkuran, text ra ka. Nya mo telegrama kag Manila, ana mao ning gidugayon. Telegrama kag Amerika, porting dugaya mo abot. Karon ang Manila, ang Amerika, ang imong silingan ug ang imong tupad pareha ra. Inig text nimo, abot dayon. Nya di kinsa may gamugna ani? Wa. Sunod ani, moabot pag yung panahon kana mga butang wa nato imagine na matugkad nato sa atong knowledge. Way siguro karon nagwali ko diri, sunod oras tuan ako sa Amerika. Kay naa nay gitawag nato og nabang muuban lang ka sa kanang murag text ba, mukuyog na lang ta. Wa nay plitihay. Ano? Okay ra na ninyo? Kana bang gatupad pa kas imong bana, pagsunod imong bana tuan na silingan. Pag mata nimo, tuan na silingan. Ni text di ay ba, ni kuyog ras text ngadto. Asa man? Posible na. Posible oy. Kay ang kaalam way limit. Nganong naingon man ko ani? Tungod kay giingon sad sa atong unang pagbasa, gipaambit sa Ginoo ang kaalam. Pero ang fullness of wisdom o knowledge ihatag lang sa Ginoo ngadto sa nahigugma kaniya. Kana bang nahigugma sa Ginoo? Muna kinsa man ning mga taong nahigugma sa Ginoo? Kinsa man na? Ang magsigig ampo. Muna diri sa atong ebanghelyo na ay bata nga giyawaan, mura bag mupatol siya ba? Niya ang nisod pagid niya nga yawa amang og bungol. Maotong ang mga apostoles gitabangan nila og exercise kay didto man to gikan si Jesus sa kuan tingali kadto bitang Mount Tabor, katong nag-exorcise sila, nag-exorcism ba. Si Jesus adto didto patos babaw kuyog sa iyang tulo ka tinun-an. So 12 minus 3, pila ka buok dito hibilis ubos? 9. So silang 9 gitabangan nila og exorcise ang katong bataa, wa gyud sila kapagawa sa yawa. Motong naggubot ng mga tao nga ngano man tos una duha-duha ra mi magkuyog, tanang mga yawa mga wagtang man, karong 9 na mi kabuok sige exercise, wa man gyud mi kapagawas. Pero pag abot ni Hesus, giingnan rang Hesus, "Oy, bungol og amang nga espiritu, gawas diha." Nakadungog man ang bungol, nakadungog. Nganong nakadungog man tong bungol? Tungod kay nagamit si Hesus og kaalam. Kanang kaalam, bisan ang bungol makadungog, bisan ang amang makasulti, basta naay kaalam. Tanawa din ang atong sped karon, di ba? Natay education nga sana sped or spell? Sped kanang special ba? Ibuong ko dito nga giagak ang buta ba? Nagmisa ko, giagak ang buta kay magmisahan man ko ana nila sa una. Di dapit may sapatira. Giagak ang buta. Ana ba gana ana? Mao'y mohimo sa first reading. So gihinol-hinol raman. Ayuha mo basa nako, ah, maayo pa mas liktor sa simbahan. Kana bang dili mga buta ba kay may kaysa mo das period sa kama, pero ni ano ay mga may kay mata di man ka mao mo differentiate sa kama og sa period. Nako lah, murag amazing kay ba? Bisag imo siyang tunulan tingali bisag unsa, basta ambot sa ilang suwatan sa gana pagka mayuhag yung mubasa. Ano nang makasulti ang amang tanawa ng atong mga kuan karon, mga misa kita dinhi, wa pa man ta maghimo ana. Kana bang naay mag-speech ba nga international, naay mag sign language, ah, mayuha lagi nila mo kuan kana lang, maglakaw sila, mga tawa pa nya. Sige lang kana ana ang kamot ba, sige na ana, mga tawa nako. Unsa kana ilang istorya? Dili ba ka ako'y gilibak ana nilang? Di man ko kasabot anang sign language tungod na sa knowledge ana. Pero ang pinakadako gyud nga timaan nga naa natay knowledge nga tinud-anay kana gyung makapapahawa tagyawa. Ilinga imong tupad. Ingna, nakapapahawa na kagyawa? Ingna ko no. Nakapahawa na ka yawa. Og pananglitan wa gani ta makapapahawag yawa, pasabot ana kita maoy giyawaan. Lagi. Basta dili ka kapapahawa og yawa, yawaan gyud ka. Ngano man, kay kanang yawa mangingilad na nya, musod na siya nato aron iya tang ilaron. Og unsa may iyang pangilad nato? Kanang mga butang nga gidili sa Ginoo mao'y iyang ipabuhat. Ilaron ta niya nga ang mga butang nga gidili sa Ginoo mao'y importante. Sama anang kwarta. Kanang kwarta, unsay gisulti sa Ginoo ana? Ipanghatag ang tanan ngadtos mga kabos. Oh, di ba? Pero tanawa unsay gisulti ros kalibutan, ang kwarta mao gyoy importante. Munang tungod sa panginingkamot og kwarta na maligya nagsyabo, na maligya nagdrogas aron lang makakwarta. O tanawa kanang sigig suyop, tanawa, di ba mugahi sad ang hapapangig? Oh, kagot pangipon. Oh, napagani uban ko no mangiwi-ngiwi, mga ana-ana, ana-ana. Tungod na sa kagahi, epekto na nas drugas. Nya musiga ang mata, musiga ang mata. Nya wa nay mailhang tao. Di na kaila sa iyang mga igsuon. Hastas iyang anak unayon na niyag patay. Iyang asawa putlas liog nga way hinungdan. Ang iya kaugalingong pamilya iyang kawatan. Di na siya kahuna-huna nga ang iyang ginikanan porting paningkamot, porting tigom sa kwarta, kawaton niya kay isuyop ra niya dito. Nawad-an na siya sa knowledge. Di na siya kaila sa iyang amigo og amiga. Ang iyang amigo kaniadto unayon na niyag patay. Ang tao nga naghigugma niya, nagtabang niya, unayon na niya pagdaot og pagdagmal. Di ba? Giyawaan na na. Di na gasugod kwarta. Nganong nilaganap ning smuggling, kaning korupsyon, kanini ang mga drugas, tungod na sa gugmas kwarta. Kay gisudlag yawa ang mga tao, apil na ta. Og sa atong paningkamot og kwarta nagpinatyanay na ta. Atong papahawaon ang yawa, kinahanglan masayod ta nga dili di ay kwarta ang gikinahanglan aning kinabuhia. Mo nang naikantas Maxurban sa to, gugma versus kwarta. Pagpili asa ka. May kinsa ninyo diri ingon, "Pader, pilion akong gugma kaysa kwarta"? Taas ang kamot. Kana mo pili sa gugma ba? Gugma. Oh, santi. Okay, kisay mo pili sa kwarta, taas ang kamot. Unsa man mo, bungol mo o amang? Gisudlan man sa siguro mo giyawa nga bungol ug amang pagpili. Uy, pagpili. Be, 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 be. Usbon ako, kinsay mo pili sa gugma? Taas ang kamot. Ah. Kinsay mo pili sa, kinsay mo dili sa kwarta? Taas ang kamot. Ah, tanawa. Bungol og amang lagi gyud mo. Ako usbon ha, kinsay mo pili sa kwarta, asa kinsay mo pili sa gugma? Taas ang kamot. Okay, down. Kinsay mo dili sa kwarta? Taas ang kamot. Oh, ngano wa man mo mopataas? Natanawa, bungol lagi. Giusab ra nako ang question, pero the same question. Ang una, kinsay mo pili sa gugma? Taas mo. Pag ko kinsay mo dili sa kwarta, kana bang mo balibad sa kwarta ba? Wa na mo pataas, manawat gid ay mo. Manawat gid ay. Mudawat gid ay. Kanang mga kandidato nga manghatag og kwarta, mao na sila'y mga giyawaan. Kana bang ilang padaugon ang ilang kaugalingon ining eleksyon karon pinaagig kwarta, mudawat manghatag og kwarta, giyawaan na. Nya kitasan nga mudawat dili mudili sa kwarta, mayawaan sa tamakuyog tanila. Mailan man na nato. Ah, karon gasigim na sila rally-rally, sige rally-rally. Naa may gitawag natog hakot ngadto padong rally. Nasay uban moingon sila organic. Ah, ako kasabotan ng organic. Kana bang mga tao nga sila gini adto ba natural gyud, wa sila hakuta, wa sila daniha anang tagpila na ipanghatag. Tatong dihay nagrally, ambot wa lang, di lang ko mosulti og asa ni ani nga team, kay kani maning team Marcos og team Duterte, hay man ana nilay manghakot. Hay man ana nga team og naaman nga dili manghakot. Kada bang di manghakot og motambong, kanay atong butaran, kanay atong pilion. Pero kanang manghakot, labi na gyud manghaylo anang kwarta nya, di ra ba ihatag ang tanan mo nang magyawyaw usahay ilasang interview-interviewhon, magyawyaw in taon ang nitambong kay wa kuno madayon og hatag ang gisaad. Hantod nangayo na lag pliti, ngay kog pliti kay wa man gidayon. Igo ra man may gihatod diri, ambot tinuod ba na ano? Naam na social media. Kanang mga team, either Marcos team or Duterte team nga manghakot aron motambong sa rally nang haylo og kwarta, dili na nato butaran, giyawaan na na. Kay ang kwarta mao nay ilang gihatag nato kunuhay nga mas importante. Kanang team nga di manghakot, kanang mo agda lang nya tambungan magsadili okay lang, daygon magsadili okay lang, kanay atong butaran kay mao nay tinuod nga nagsunod og kaalam. Ang atong nasod daghan kay nig kwarta, daghan pasag kwartahonon ang atong nasod, Pearl of the Orient. Kinsa may nakakita ana? Ang mga foreigners. Mao na ang mga foreigners nga mga maalamon nianhi nato, sila'y nanguha sa atong mga bahandi, gisupsupan tag maayo ang atong mga daghang mineral resources, ang atong natural resources. Kinsa maroy nagkupot ana? Mga foreigners nga mga businessmen, dili mga Filipinos. Kita giunsa man ta, gihimo tang bugo, gihimo tang mga ulipon, gihimo tang mga empleyado sa atong kaugalingong nasod sa mga foreigners. Samot na gyud naaroy sorbe-sorbe sa atong educational system, naa man ni mga maestra dinhi. Kumusta mang atong educational system? Competitive sa global system? Gitamay ta ang mga Filipinos, gitamay. Syungan ka ana sa survey-survey mo, tinuod ba? Kamo na lay verify mga teachers. Ang grade 4 kuno nato karon, ang grade 4 dili angayang ibutang og grade 4. Grade 1 kuno ang level, basta atong ikanang unsa na i-standardize ba sa global ba standard. Ang ato kunong grade 4, grade 1, pila diferensya? 3 years. Mao na inig-adto nato ang ato mga profesional, ig-adtog laing nasod, labi na kanang gitawag tong first world countries, daghan kayog exams nga agian una pa ka makatrabaho dito nila kay mubo kuno tag standard sa education. Unya karon sa atong 2025 budget, tinuod ba na ang budget sa education gikuhaan og 30 man tingali to billion, gibawasan pag-abot dito sa GAA, katong final nga gipirmahan sa presidente, gimaynusan og 30 billion kay gibalhin ngadto sa asa to gibalhin? Usa nas mga issues nga nganong questionable ang atong 2025 budget. Imbis punan, imbis daghanon og maayong budget kay ubos kay tag standard aron ma-upgraded, abot man gay dinhig pang solicit in town ang pipila nato ka mga public schools, abot man gay dinhi sa atong parokya para lang ipaayos ilang classroom, para gani ipatukod og classroom, para ipakural silang eskwelahan, para ipalit og mga chairs. Kung gakuwang tas classroom, gakuwang tas lingkuranan, gakuwang gay tas kural sa eskwelahan, samot na gyud nga dili na gyud na ma-improve ang atong educational system. Nya bawasan pag budget, kuwang na tas kaalam. Nahimo natang gisudlan sa yawa nga amang og bungol. Mahimo natang mga amang og bungol, di na ta kasulti what is the right words to say. Muna kutob ra gitas linibakay, kutob ra gitas linibakay, may kitang muhisgot sa mga apan sa atong silingan, magsige na lang tagtan-aw sa mga bati nya, magsige taggukod anang magsigig hatag og kwarta, gihimo na lang tang murag mga manok og mga iro og mga baboy nga magsigig gukod anang na ang gadas lawg. Lingiya imong tupad. Ingna, papahawaon na nakong yawa diha nimo. Ingna, sugot ka? Ingna, papahawaon na nakong yawa nga naa nimo. Sugot ka? Sugot dili. Ako mong ofiran, papahawaon ko ng yawa nga naa ninyo. Sugot mo dili. Kusga. Ihurot og palit og slot ang inyong kwarta. Kanang inyong kwarta ipalit nag slot kay maunay makapabugo nato. Magsige tag tigom anang kwarta. Tanawa karon nga nagsige tag palit ani mga slots. Unsay nahitabo? Nakatukod na tagbalay sugod atong November hangtod karon, 135 na kabalay ang atong natukod tungod lang sa tag 100 pesos nga CTU MM atong pakpakan ang namalit. Hunan gana nakapang kahimo ta aning ato mga projects dinhi, niabot na ni siyag mga 100 million atong na-spend, nagsige silag lalis anang na ang 125 million nga na-spend na sad, gipangtukod pa na nilag balay, gipamalit pa na nilag mga bugas para ipakaon ani mga pobre dinhi sa atong parokya. Nakahimo na ta og 135 kabalay sugod pa atong November 2023, pero naa pa gyud mga almost 200 nga nang-apply pa karon dinhi lang sa atong parokya. Napay mga 200 nga nang-apply kay gubaon gyapog balay. Gakinahanglan tag kaalam, ug ang tinuod nga kaalam mao ang pagdangop sa Ginoo, ang pagdaig sa Ginoo, ang pag-ila sa Ginoo nga hari. Ang Ginoo mo'y bistihan sa kahalangdon, matud pa sa atong tubag sa Salmo. Dili nato bistihan sa kahalangdon kining atong mga gipili, mao naman oy halangdon ang gipili. Maghangad naman hinuon ta nila, sila naman oy maglingkod sa trono og magsigig hatag nato kunuhay og kwarta nga kita man untay nipili nila, kita man unta ang naghatag nila kwarta. Kanang tanan nilang gibudget diha gikan nas atong mga buhis, kita naman noon maoy pagukod-gukuro nila nga kita man unta maoy naghatag nila sa kwarta. Gihimo tang bugo, gihimo tang mga way alamag, gilipat-lipat ta kay naa yawanon nga panghuna-huna og pagbati nila. Na karon ay makita man na natos eleksyon karon, midterm election. Tan-awa ra gud. Nanganaog na sila sa ilang mga trono. Manghikap na sila sa atong mga kamot. Aron ato na sa silang ituboy didto. Inig tuboy didto, daog-daogon dayon ta. Dili ka nilipat-lipat. Nya magsige lang gyapon tag butar anang naang magsigig lipat-lipat nato, kanus-a pa ta makat-on? Ato na ning pamalandungan. Di ko moingon botari ning Team Marcos or Team Duterte, mamalandong tag kinsa nila ang makamaong mopapahawa og yawa. Kinsa nila ang naay tinuod nga kaalam, kinsa nila ang tinuod nga nahigugma sa Ginoo.